para sa ato mga viewers o sa mga listeners ning atoa karon nga episode. Mangayo ko ninyo daan og dispensa. Dili ni bastos ang ato ang istorya ha, pero ako aning gi-discuss karon para maedukar kita. Labi na kadtong mga minyo o wa pa nagminyo o kadtong musod pa sasag sa kaminyoon. Obligado ba ang bana nga motabikong sa iyang asawa? Pananglitan ug ang bana di na motabikong sa iyang asawa. Basihanan ba kini aron buwagon ang ilang kaminyoon? Kung balikon, dili bastos. Dunay tinuod nga panghitabo. Aron paghatag og proteksyon sa dungog sa isig ka partido, di lang nato isgutan kung kinsay mga pangan sa mga na-involve niini. Dunay magtiayon bag-o pa silang kasal. Natural kay minyo na ang kanang mga seremonyas sud sa kaminyoon, mao man kana ang naandan nga buhaton. Pero sa unang gabi sa ilang kaminyoon, ang asawa wa gayon makatilaw sa himaya ngayahang gihuna-huna nga maoy gustong buhaton sa ihang bana sama sa normal nga magtiayon. Ikaduhang adlaw, wa gihapon. Niabot na lang ang usa ka semana, zero gihapon. Nakaingon ang asawa, basin o gikapoy lang gining akong bana. Unya mga tuog na sila. Iyahay malag tinalikdanay. Hangtod niabot og usa ka buwan. Nahimuong ang asawa, unsa man kaning akong bana nga wa man gyud ni tabikong diri nako. Busa nangita na gyud og pamaagi ang asawa. Iyang gibakasyon ang iyang bana. Gusto sa asawa nga sila rang duha. Pero mao gihapon kay ang bana wa man makasabot og unsay gusto sa asawa. Na naman hinuon og iya mga kaliwat sa dihang ni bakasyon sila. Ug tuod man ang asawa iyang gi padayon og obserbar ug unsa may lihok sa iyang bana. Niingon ang asawa sa iyang kagalingon, unsa man ning banaha? Wa man gyud ni tabikong diri nako. Hangtod dul-anas na po kabuwan. Gikas ilang pagkasal. Ang bana wa gyud ni tabikong. Disamot ang pagduda sa asawa. Unsa man ning akong bana? Wa man ni tabikong. Usa, wa na gyud kaagwanta ang asawa, ni file siya og kaso nga annulment. Iyang ipabugto ang kaminyo nila. Gumikan kay sukad masukad. Wa gyud nakatabikong niya ang iyang bana. Ug ang mao nga kaso niabot ngadto sa Supreme Court. Mao ning kaso Chiming Choi versus Court of Appeals. GR number 119190 na desisyonan Enero 16, 1997. Unsay giingon sa mga maestrado sa Korte Suprema. Ang kana kunong pagtabikong o lawas nun nga seremonyas sud
sa kaminyoon, gasa kana sa magtiayon. O suma pa sa atuang family code, ubos sa Article 68, ang bana ug asawa dunay gitawag og mutual love nga silang duha magkahigugmaay o kabahin pagpalig-on sa maayong relasyon sa magtiayon ang gitawag og seremonyas sexual. Ningon ang Supreme Court, oy, unsa maning banaha, wa man gid niya patilawa intawon og tabikong ang iyang asawa. Doon na ni siya psychological incapacity. Wa siya nakatuman sa iyang responsibilidad ngadto sa iyang asawa. Ug niingon ang Supreme Court, angay lang oy, hatagan na tong kagawasan ang asawa o gibugto ang kaminyoon pinagi sa desisyon sa Korte Suprema. Sumatotal, kamo mga bana, obligasyon din ninyo nga motabikong gid mo sa inyong asawa. Busa, kamo nagunahuna pa, ala kablita na ng inyong asawa, aron motabikong na mo niya, aron lutuan pa mong itlog o kutawan pa mong kape.